Di mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyet. Daghan nga buang sa kung kaani ang ilabi na makalakihan. Excuse me. For your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni way kalingo. Ang si kinsa ka musulti nako ni ana, ha? Ikaw nga otro mong charot? Kinsa ka ba? Ako si Chululot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka tahas. Sige, sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil, kaplita ka ng pistola, aron dunay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaigo ka! Ayaw! Ayaw to, yan, Jumong. Sige, kaplita, kaplita na yung duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Ay! Ah, demonyo, oy! Ha? Ako naigo! Ay, bangas ka! Si Lucifer naigo! Super Radio Production Center mudalit kaninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsulod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga Charot! Ubos sa direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa, Chululat. Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Uban ta lupat sa langit. Ay! Ay! Gilugos ko kwakli! Si Chululot, may angel nga Charot! O karon, mga higala, sa lain na sagsubay ni atong sugilanon nga naguluhan. Si Chololo! May angel na Charot! Kakiyaw mo ka na, lubot malantay ka ni kalderong gigamit mo na. Tanggaw biyani mo. Anggaw day ham. Gusto kag bagay? Ha? Bede dire. Tanaw na to kinsa piti na to. Bede dire. Bagay. Bagay. Agam, buwa, agam. Bagay ko na, agam. Si mong ka dire niya. Ay, hilom na, may kalasan na. Unsa? Ay, kung gadlo ka, ham. Di mo ako madlog na mo. Ah, nagtuon ka ba ko nimo? Sige. Sige, dire. Dire. Sige. Mata nimo. Ano ba yan? No? Ah, Ngano ni? Usa ni gitabo ah? Eh, magbagay na sila ng Pinoy, magbagay na! Mo ba? Unsa man ka, Kapsam? Musukol kang Kapitan Masinaw. Ah, siya na lang. Excuse me. Di ko ginuho na siya sibukan. Bisag ko sa na lang kalakang. Ug ikaw, Kapitan Masinaw, sukol ka ning Kapsam. Ah, nga kung dili. May alien na kaya ito subukan. Alien nga! Kagwapa ra gud nimog alien ka tao. Sabi, guwapa pa. Tanaw na to og musukol bagyod be. Be, hikapa. Hikapang donggang, Kapitan Masinaw, be. Ah, dunggan na lang. Bisag ang upta-upa na niya. Kapra ko. Okay. Hikapa na yon. Be! Ah! Sinaw. Musukol gid da. Be, ikaw kuno, Kapitan. Hikapang donggan ni Kapsam. Ah, bisag ibtoon ko pa na. Sige. Hikapa na yun. Be. Sukol ni Kapitan na. Sige. Pulos magkamo isog. Sige, bagay din mo. Ihap ko kutob sa tres, ha? Inikabot sa tres. Bagay na yun. Sige. Uno. Ah, bagak! Agay, agay. Hoy! Uno pa, hoy! Uno pa! Agay! Subo yan nila! Agay, agay! Dugay na kayo ng tres! Sige, bagi pag Diyos! Dili, dili, dili! Bagay, bagay! Dili, dili! Dili! Agay, agay! Bagay! Wag! Ito ka! Break! Break sa break! Break, break, break. Kayo. Nganong minunom ka, Kapcham? Surrender na ka? Ah, di ko palabot. Di ko palabot. Usay di ko palabot. Da! Mangumot naglubot. Dancing ni nga ni Malda. Di kumot ang lubot. Ya ikaw, wa ka mangumot ko lubot. O sa lubot? Lubot sa kabuang mo nga ang imo matang upaw akong gikumot. Upaw niya. Kung nangako pang upaw ng mong gikumot, nangalarot no tayo buhok na ko nga naibilin, kining 21 ka buhok. Oh, ipakon ako diskumpyado ka. Ipakon ka abot pa ba ng 21 ka buok? Be, eh ba? Ipalupin, ipalupin. Lupin, ipa. Ah, bida sa doy. Paipon mo sa taanang DM na hapit makita. Unsa man, magtiwas mo, dili. Oh, basta may kumutay sa lubot. Sapa na, oy! Huwag yun lang kumangumot og lubot ni mo. Kana na lang imong lubot. Oy, nindot pang lubot sa kong tanod na nabuhanga ka. Ha? Mangumot eh kag lubot sa mga tanod kap. Sapa na, oy, buwa. Uy, ay, ayaw kay palata kap kay murag misaka og gamay imong kilay. Klaro, bagod lupin. Ay. Ay, ay, pagawa sa taon man ninyo, oy. Kapitan daw ko inyo mo kong gipreso na eh. Kap, dili ba kung dunay mag-away dados barangay? No, Unyag dili makasinabot prisohon? no. Unya kay nag-away mamos kapcham, unya wa man mo mahusay, mao ang gipriso mo. Pero ako tayo kapitan diri do, Lupin. Kap, ang balaod, walang kaibigan, walang kamag-anak, walang kapami-kamilya. Ay, Kumpare na, kumpare na. kumpare, kumpare, ay. Walang kumpare. Wala ko maklaro. Unya, kapitan mo ko, be. Prisohon ni ko. Ah, preso mangganis kapcham nga dili pa na kapitan, ikaw pa? Akpayan oy. Ikaw ang god. Ha? Mga agit nagagagod. Sabi niya, ikaw mo hanggaw kay mupatol kang lalaki. Ibuang ka diha. Ako naman imo pasaginlan nilang dire. Kulta akong tinong ka imo. No? Kaya kaya suway. Kaya kumuton ko na sa nimong lubot. Nawa, tinawa, tinawa. Miangko ng kanahan. Mangawat gyud mangawat gyud ang lubot. Ah. Pagawat sa mong bata. Ya, sabi niya. Sige no, suway. Ah, Na, na. yate ra. Makigsambag ka inasan ka. Gusto kang atong tiwason? Ha? Sige, tiwasan nyo diha. Kay, kamo naman bitaw ang duha diha. Sige, tiwas mo. Ihap kog uno, hangtod. Ah, bagay! Ay. Ah, dugay pa lang sis! Agay, agay, agay. Ah! Agay. Lupin. Ay ba si Kapitan? Si Kapitan, taas pisuhan ah. Ano to mas prisuhan? Ang Kapitan na priso? Makita mag-away. Kasi may ang kontra. Si Kapcham, iyang kontras partido. Oh, nabuang na. Ah, grabe kayong duha ay pas jumong. Ibiyaan kung malanggan nito sa pisuhan kay nagsigya pog away, nagsukmagay. Nagsumbag yun. Nagsukmagay lagi. Tuwa dito ay. Wa pa tingali ito mahuman, nagsukmagay lang gihapon to. Sige, abli na sila. Sabi mo eh, Kapitan ninyo ng prisuhon? Kap. Gawas na mo, Kap. Oh, Kap! Kap? Kamu na Kap? Kap. Nag-unsa gud mong duha, Kap. Kalabing bay agad ninyo gud. Ay, ano. Kanang kahigayunan, usahay mo pabor, usahay dili. Pero karon, may pabor na. Dili ba, sweet? Sweet? Ay, mauli sa kusbay, sweet, ha? Ay, ay. Bisitahin lang niya ako dito, ha? Agoy. Di lang ta, nganhi, oy, di ta, kahit na disturbo Unsa na ni oy? na ay mamuso. Sweet, ay nako, sweet. Ah, sweet! Lain. Ngano, sweet? Ang imong purol, sweet, na ibilin. Ay, ay. Ay, ay, ala, oy, ala, oy. Ay, sweet. Sorry, sweet, ha? Nalimot ko sa loob. Ah. Bakit? Uy, imo na lang na, sweet, kay remembrance sa Unsa? Naapay remembrance. Ah, ako na lang ang imong purol, sweet. Ay, panty na nako, sweet. Ay, sige, ay, sweet. Ay, nako, sweet. Good night. Sweet dreams. Good night, sweet dreams, Pod. Ay, panty na ni. Ay, Wang. ay, kinabuhi si Nuat Ilma. Bilog. Ay, pag good night pa. Bisag adlawan pa nako. Ay. Oh, unsa man day? Ay, salamat. Nanaday ko'y remembrance. Simot pa. Humot ka? Baw mang turyangan. Hala, patay. Kuya Pats ka pa. Agaw! Nagtikyop na ang kangit-ngit. Naibaw ko, demone. Unsa may plano mo karon, agaw? Mubastas gid nga ta dito ro, ha? Agaw? Oh, demone. Mubaos ta. Dili ko mahimutang kung dili ko makabaos sa ginangatan sa usa ko kaulipon. Kun mao, agaw. Andam ko. Andam ko sa bisan unsa imong ipabuhat nako. Dili kita ang mubaos, demone. Dili kita ang mulihok. Kun mao, kinsa man ay, agaw? Dai, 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 dai. Dai. Kinsa lagi, agaw? Kap. Kapitan. Huy, Kapitan Masinaw. Kap. Okay ka ra, Kap? Ha? Kay naunsa man day ko. Wow, heavy. Nalimot ka, Kap? Kay ngano lagi naunsa man day ko. Ay, askang grabiha ding isugas baho sa kay na-amnesia man gyud ka? Si Sweet. Asa na si Sweet? Oh, wa di amnesia kay nangita pa man sa imong sweet. Ngano ba lupin kasamok ba nimo? Kap, nas jumong ay ngita nimo. Ganinar na. Sumaytuyo niya. Oh, tuwa lang. Wa man lagi, asa mas jumong. Oh, dinhira man to naglingkod-lingkod. Oh, basig wa nagpaabot nimo, malakaw na lang. Sumayin tuyo. Bot lang. Ah, sige, kay mo balik sa katog. Ako pang damguhon si Sweet. Pakawalan niya ako kung mubalik sa jumong nga. Ay, bida. Tungod lang yung tingali ni sa kumots lubot. Lumoy, madunggan ka, muwaw ta. Kap, Sa, hikapa ko na akong lubot, Kap, kung madapa ba. Napatay kay lubot. Uway, uy. Gatupaw na man ganina, buko-buko ni mugang imong lubot. Agaon, Nay, mitinyog ng alas 12 tuwang gabi eh. Bibagti lang ang alarm clock nato inutang store ko. Hilom! Nganong imo pa maginang isulting inutang na? Hanggaw baya nimo, demoni? Alas 12 na, agaon. Oo. Naibaw ko. Mao na kining orasa ang gipaabot ko. Karon, agaon, unsay buhaton ta nga makabawas ta nila? Pabangunon ko ang mga patay. Ha? Unsa? Agaon? Mamangon ang mga patay sa sementeryo. Mamangon sila. Ispurarium. Lala. Itum, itum. Lagum, lagum. Bangon. Bangon. Bangon, mga patay.